Buhaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagroso o gamhanan ka na Diyos. Mabungahong adlaw mga igsoon. Live na ta. So, pwede na mo share igsoon kay ako rin mag-share sa ako. Nga nagpamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw Praise God. akong kasalitan ug lauman. Walay butang malisod diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong gahom. O Jesus, kaluy iko ug higapa, kinilawas na ginakalan ug kaayuhan mo. Luwas sa ayuhan mo. So, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Nanapod ta, nag-live na ta. O kumusta ang iyong pagmata karong kabuntagon sa kabag-ong kabuntagon nga puno sa paglaom nga gihatag sa labawng makagagahom. Kung naman tay sayop sa kagahapon, gahapon rato. Kuha ang leksyon unya i-apply karon. Amen. Hallelujah, praise God. So, shout outs to ng mga followers, subscribers, star senders, subscribers ani nga page and subscribers sa ato ang new YouTube channel. No, so wala pa maka-subscribe sa ato ang YouTube channel, ang ato ang link naa sa caption ani nga live. And free to subscribe, Exxon. Uhaw na kay kus mensahe gikan nimo pastor from salamat sa Ginoo brother, brother John Mark Indy. Okay. Praise God. Anyway, salamat sa mga followers nato nga nag-invite nyo mo sa inyong mga friends and loved ones to follow our page sa nang uban, and to those sa mga followers nga inyong gi-mention yung mga friends and loved ones, thank you kayo. Naiuban nga nakikidebate pero sagdi lang ana man ano. So at least gihimo ninyong part mga igsoon, and di man tanang debate, mga bitaw na topic na to yesterday, no? Atuan ni kay magmugiya ta og mga kalag padulong sa ilan sa Ginoo. No? So shout out sa 172 followers ug mabungahong Kristohanon, and mga subscribers nato sa tong YouTube channel, salamat kayo, no? Salamat unya. Akong i-shout out this time ang tanang mga OFW nga naa sa lain-laing kanasuran, ang mga seaman, ang mga naka-permanent residents. Shout out ninyong tanan mga igsoon na amo sa akong prayer kanunay. And of course, mga ire og pasensya sa uban nga dili na ko matagag higayon nga mo reply ko sa inyong mga message ba. Kay usahay dili ko kabantay gyud sa inyong message. Usahay mabantayan ako yung message sunod semana na, no, timing ra jud na igsoon, no. So dili na nako tuyoon nga naman kay sa ani nga page igsoon daghan kay mag-message, abot og 200 100 plus yung mauna nga dili ko kabantay sa uban kay matabunan bitaw nya, usay busy ko nya. It is not all the time baya nga na ako sa magatubang sa cellphone, no. Mao na nga pasensya kayo kung nay uban nga dili ko kayo makatagad bitaw kay uban natabunan na, pasensya na jud kayo, pero mao lagi na igsoon naamo sa akong pag-ampo kanunay mga followers, mga subscribers tanan igsoon namo sa akong pag-ampo gyud ginamawa every day, every morning before matulog og inigmata naamo igsoon, no. So akong i-shout out karon ang tanang mga piniriso sa lain-laing dapit, no. Shout out sa Lombia City Jail, Medina Municipal Jail, Cebu City Jail,
sa bahay ni Kuya, tanan-tanan nga mga prisuhan igsuon. Akong gi-shoutout tanang mga inmates, mga jail officer, mga warden, shoutout ninyong tanan. Maayong pagpaminaw, maayong pagtanaw ug mabungahong adlaw kaninyong tanan. Akong gi-shoutout di ay sad ang mga security guard diha nga mga avid followers and viewers nato, mga nasa Bureau of Fire Protection, tanan nga mga LGUs, yung mga kailan ako, amo ang mayor diri sa Clarin, si Mayor Engineer Eugene Ibarra, og sa mong Vice Mayor diri, og sa si Vice Prince Kamatso, tanan nga naa sa ubos, mga kagawa, daghan kay mo diha na. Shout out tanang kapulisan, nga mga amigo nako, mga classmate nako, mga higala nako, mga hepe, may pagpaminaw kanunay, og salamat sa kanunay suporta. Unya ang happy diri akong gi-shoutout si Chief Amba, and shoutout din sa mga higalan to sa Philippine Army ug sa mga Philippine Air Force. Okay, tanan nga nagtan-aw karon, maayong pagpaminaw igsoon. Amen. Ug ako ning shoutout ato ang mga bashers igsoon, God bless you. Og wala jud ko masuko ninyo, maaligrihan lang ko, malingaw ko ninyo ba, no? So if ever na masaag diri kay aron istok na ta para ibasta mangitag bikel, nalipay ra sa tanila igsoon kay tuaram na silang gi respeto bisag ingana sila, no, kay ngana man, no, mao man na importante nga kamao ta mo respeto, mo ani sa tag respeto bisan kapila ta gilabay gihilabtan nila bisag wa ta nang hilabot, wa ta nang nguna, pero ilaha man na bahala nang Ginoo nila. Basta kita igsoon, we know ourselves well and God knows our heart. Kabalo si Lord sa tong kinabuhi nga tinud-anay tang nangalagad sa Ginoo. Shout out to Brother Ryan Galaneda nga naa sa Germany, usa sa nurse sa Germany. Salamat sa live, Pastor, ug mayong buntag. Unsang orasa de Brad? Ang uban pod nang message nako nga matulog na daw sila. Ikaw di nagmata pa. Og sa Pilipinas karon alas 9:45. Okay ra, Pastor, nakasabot ra gid minimo kay dili pod dali maka-reply. Yes, thank you kaayo Sister Anastasia Salas basi nag-chat ni nako, siguro bawa ko ka-reply. Tinuod gyud na igsoon, busy kayo igsoon, daghan kay ba. Then anyway, again, shout out sa atong mga subscribers, no? Salamat, no? Mao ni ay usa sa atong subscribers, Gracie Saldabia. Basta na green nga heart igsoon. Thank you, sister, for mentioning your loved ones siguro, no? And before we proceed, again, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. Kadlawon, Pastor, 3:45, nagmata na ka or wa pa ka natog? Grabe, God bless you, brother. Salamat sa panahon nga imong gigahin sa Ginoo. Okay? And no, thank you mga subscribers og tanan, no. Salamat laing higayon nga gihatag sa Ginoo nga mamalandong ta siyang pulong, og as what I have said as always in my prayer nga dili tanan karon taknaa na higayon nga mamati. Nay gusto mamati pero wala sila chance, no. But bulahan ta igsoon, praise God. Glory be to God nga kitagaan tag higayon karon mamalandong na usab sa embala ang pulong. And to Brother Bioy Litran nga usa sa banggiitang palahubog ibag-o sa Ginoo. Shout out nimo, brother. Di man gyud nato ni kauwaw atong mga kinabuhi sa kangit-ngit, no, kay gibag-o tas Ginoo kay nindot man, no, atong living testimony ta ba nga kani atong Ginoo dili piki. Kay kung piki pa ni atong Ginoo, brad, di nita mabag-o Pero nabag-o ta dili ingon kay naning kamot ta, kay pila ka tuig tang naning kamot walay nabagkabaguhan na hitabo apan tungod sa tabang ni Kristo sa Ginoo na bag-o ta. Jasper TG Monterde, salamat sa kinabuhi mo, Pastor, og makahatag na pud ka og mensahe sa Ginoo. Himaya sa Ginoo, brother. God bless you more. Himaya argitanan sa Ginoo. Okay? Pastor, God bless you. Padayon lang, Pastor. Lipay kayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Himaya sa Ginoo. Thank you, Michelle R. Onding, and one of our subscriber, Brother Lord James Talingting, is watching this time from asa to, brother? Canada ba ni? Kalimot ko ba? Pastor, pa-shout out. Kalimot ko. Marjorie, sa man birthday niya karon, naputol, brad. Lidesma, from Rian Rose Ripisos. Happy birthday daw to Sister Marjorie Lidesma. Baka niya, putol. Akong cellphone man, God. Ikso na ibadlis anto nga kay kato ni pagadto na mo kagayan ba after ko nag-pray murag wato yo abito sa akong kuan, ako ang partner, akong asawa nga murag nabunal sukong panuway niya. Okay? Pero okay ra no, basin lides man siya. Happy birthday, Sister Marjorie from Rian Rose Respeso. Okay.
So, good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo, Pastor, gigamit kaniya kanunay. Kanunay mugiya sa ako ang adlaw. Isa ka sa inspirasyon sa akong kabaguhan. Himaya sa Ginoo, Brother Bioy Litran. Yes, taghan jud kayo na. Czech Republic, sorry. Okay, Czech Republic. Thank you so much, Brother Lord James Talingiting, one of our subscriber, and to Brother Restauro of Davao. Maing buntag, Pastor. Mga pila. Man nami, bago pa yun. After, okay, gikan man ko iskulahan god, naghatod ba? Yeah, nangapi din, live, no? So, yes, anyway, Brother Bioy Litran, salamat sad nga, na-blessed ka sa akong kinabuhi. Maya sa instrumentor ako ni Lord. Actually, daghan kay na Brad, mga kriminal nga, gihimo ko nilang inspiration ba, inspiration, or motivation, nga muduol sila sa Ginoo. Kunya, akong gidayeg ang Ginoo na kay, para na ako, dinasahi ang kalipay nga knowing nga na mga tao nga gikuhaan kag kusog inspirasyon para muduol sila sa Ginoo nga naay paglaom sa Ginoo. Okay, so watching from Zabunga, Agusan del Norte, Mariza Berdera Arroyo. Okay, so again, this time we have 67 viewers, and ang uban wala pa kabantay, pero abanti magyapuntaan, hindi ta magpaabot kay after this, kadiyot lang kayo, mag-rest, and then magkuha na po ko sa akong anak igsoon. Sister Marilu, amen, praise the Lord, one of our subscriber. Okay? Idol. Idol na to si Lord igsoon. Thank you, igsoon, Brother Ben Giber B. Antoke. Anyway, I just want to great blessed, advance, happy founding anniversary sa kuang mga brothers and sisters of Alpha Kaparo, 51st anniversary, no? Founding anniversary nato, no? As what I have said, long live ta kanunay mga brad, uban sa grasya sa Ginoo. Ato'y pataas ang Ginoo para mao nay sekreto or mahimo tang mayong ehemplo, no? God first kita mga sis and bro, mga brad na ko sa Sayas, Captain in Arms. Iisa na to ngalan sa Ginoo aron sigurado ang long live, ang mahabang buhay mga kapatid. Hello po, Pastor, watching from Manila, Mandaluyong City, from Brother Nosram Biol. Okay. So let's pray. Let's pray. So let's welcome the presence of the Lord this morning. Okay. Kabalo na mo igsoon. Dili gyud ta pwede nato ipadayon kung dili ta magampo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege that you have given to us this morning. Salamat sa laing higayon, laing panahon, laing tsansa nga mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong. Apan sa dili pa mi magpadayon, Ginoo, palihog so siya among kasing-kasing, among pagbati ang kinasuluran namo, Lord, kay nasayod kami nga tao lamang mi ugnay mga panahon nga dili mi makabantay nga nasayop na daymi. So Lord, if ever makakita kag mga butang sa among sulod karon nga wala ka nalipay, pasaylo ami, Ginoo. Himo aming takos, balaan, angayan, mamati sa imong pulong. Kaya nasayod kami nga imong mensahe, imong pulong, balaan, kini kayo. According to your word in John, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ikaw kini mismo ang among isgutan. So, andama among kasing-kasing, hinlui mi. Pasayloa mis among mga kasalanan, Ginoo. Bag-uha mong kasing-kasing, balaan na kini nga masalod namo ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. And Lord, taga-imi kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton og andam mo sunod sa imong pulong. Kay naa diha ang panalangin sa pagsunod. Tagayosab kami kaalam nga langit nun, Ginoo, aron matugkad namo imong pulong. Panalangini ang tanang nagtan-aw karon, Ginoo. Kutob sa makadungog, bisan asa maabot kini nga live, kani nga video, Lord, bisan pa man ang mag-replay ani, Ginoo. Lord, ipasinati imong gahom, imong presensya ipabati. Ang lihok sa Espiritu Santo ipabati sa matag usa nga maminaw og magtan-aw karon, Ginoo. Ikaw lamang among gipataas, Ginoo. Wala mi giisa nga relihiyon, pundok, grupo, simbahan, pastor, kundili ngalan lamang ni Kristo Jesus among gipataas karong kabuntagon. Holy Spirit, imuharong panahon. This is your moment, and let your will be done. Lord God, thank you for the victory. This is our prayer in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. 88 viewers this time. 90 viewers. Murag
bantay ko ning uban nga naghuwat ra ni og mahuman ko og prayer kay late na siguro ni ba. 95. Oh, tanawa. 96. Saka na. Padung na ni 100. Okay. Let's start. Okay. Watching from Shizuoka, Japan. Ininsik di jud ko kakuha na ni. Kinsa man ka igsuon pero salamat sa imong pagtan-aw. Babae man ni. Watching from Shizuoka, Japan. Sa atong mga followers diha, viewers sa Japan, salamat kay kanunay sa pagdaghan tagkon sa Japan. Watching pastor from Baybay Liti, paampo ko pastor na paakan kog iring. Gahapon, sige. Arabi ato nang personal prayer na to na. Tsura na to igsoon. Gamay ra kay nas Ginoo igsoon. Ito nang i-appeal sa personal prayer, okay? So this time, ning abot na kitag 100, og ato na gining birahan, mag-start na ta, kay magpadugay-dugay ta, kuanig so, madugay tag samot, nagdugay na tadaan, okay? Again, mabungaong kabuntagon kaninyong tanan, watching from Canada, igsoong Ikimro Patina, okay? So, ako nag-ampo igsoon nga, kamong tanan diha, na mus maayong kahimtang, gitagbo sa Ginoo yung panginhanglan ug labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. Amen. So let's start. This time we have 106 viewers, ikandaghan na. So mag-start na ta mga igsoon ha. Shout out ko Pastor Javier family diri Dalipuga, Iligan City. God bless you po. God bless you more. Igsoon Joe Im Javier. Miggy Gerard Cantano. Brother sa. God bless brother. Blessed morning, Pastor. Watching from Jensen. Okay. Permente na ni. Avid followers na to ni. And viewers. Brother Kram or Mark ni. Gibali ni. Klaro kay. God bless. Igsoon. Okay. Watching, Pastor. Wall Vision CBP Plat MDC. Brother Ardney Maghanoy. God bless you, Igsoon. Thanks for watching. Watching from Sambonga. James Garingo Alvarez. Okay, let's start. Okay. Ang atong teksto, ang ato ang gibutang da igsoon nga caption. Okay? Team is kanabitaw ang tinuod nga followers ni Jesus. Maayong example, maayong ehemplo sa maayong binuhatan. Mao na tinuod nga followers, labi na mga leaders sa Ginoo. Okay? Praise God. So mao na ato ang tema karon and ato ang teksto. Watching from Cagayan de Oro, Sosan, si Kayanong. Anyway, before we proceed, shout out na ko tanang taga Cagayan nga mga followers nato. Hilabi na si katong nagbisita namo sa akong asawa ug akong anak during our short vacation in at Carmen, Villarin Street. Okay? Salamat kayo no mga taga Cagayan nga grabe ka kuan ba? Nindot ang inyong pag-welcome namo unya. Adaghan kayo sig balik-balik dito o bisita ba? No? Na-bless ko, nalipay ko. Namo sa akong prayer. Let's go. Watching ko diri tayod konsolasyon. Akong sangayo. Kuam na yung amigo. Sangay, James Pidosi Kanyiti. Naaday ka sa konsolasyon. Kuan ngay ba? Imong manghod ngay. Imuha manghod man din na. Simba diri ba? Okay ba? Pangutanan ako sangay. Siya pilido ni mo, Kanyite. Kung tigunsa ka naman ko, amigong Kanyite. Ikaw akong gisulti, kung siya maguwang mo Kanya rin, naunsa. Amping dia nga, God bless. God bless na kasong pag-ampo. Amping sa ibong tibok family. God bless. So, let's start, igsoon. Atong teksto karon English ni siya, mga igsoon, na akong gipili, igsoon. Nasa Titus, the book of Titus, one of Apostle Paul disciple. Okay. Titus 2:7-8. Nasa the book of Titus, chapter 2, verses 7-8. Ato lang ni Bisayo niya igsoon. Akong anak ko na dia, blessed morning ninong si Buddy Henrich Vlog. So, pwede sad mo follow niya igsoon. Usa ni siya ka vlogger nga alagad sa Ginoo bag-ong kasal ni. Wala gini binastos igsoon, alagad siya ni sa Ginoo nani sa worship team. Ko ang anak ko ni bagong gikasal, Buddy Henrich Vlogs. No? Pwede ra ninyo i-follow na igsoon no. Daghang mga vloggers karon nga uban mga bastos bitaw na binuang kabuang kana tinuod na iya no. Okay? Thank you anak ko. God bless. Og regards sa imuhang lovely wife nga si Mrs. Secret og di sad na ako i-reveal ng Mrs. Secret kay dili pa man na pwede i-reveal ingon ka. Okay, let's start.
Titus chapter 2 verses 7 to 8. According to the Word of God. Actually, si Saint Paul ni iyang sulatan si Titus, si Tito. Ingon siya dire igsoon. Okay? Show yourself in all respects to be a model of good works. And in your teaching, show integrity, dignity, and sound speech that cannot be condemned. So that an opponent may be put to shame, having nothing to say about us. Again, ako ning i-repeat igsoon, according to the book of Titus, chapter 2, verses 7 to 8. Nagaingon dire. Show yourself in all respects to be a model of good works. And in your teaching, show integrity, dignity, and sound speech that cannot be condemned, so that an opponent may be put to shame, having nothing to say about us. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So sinulat ni siya ni Apostle Paul ngadto sa iyang disipulo nga ginganlag si Tito. Og nagaingon siya diri igsoon. And sa followers ni Jesus, dili niingon ni Tito sa tanan nga ning sunod ni Kristo. Sa tanan nga followers ni Kristo igsoon, nagsunod sa teaching ni Jesus Christ. Tanang mga Kristohanon, sa tanan ning claim nga nangalagad sa Ginoo, mauni dapat natong buhaton. Actually, dili ini sa mga leader lang. Amen? Tanan ni, sa tanan ni nga mga Kristohanon, mga followers ni Jesus Christ. Ingon diri, show yourself in all respects to be a model of good works. Kita daw nga mga alagad sa Ginoo, especially mga leaders they are watching this time. Okay? Mga kapastoran, mga elders, mga deacons, mga president sa unsa diha mga igsoon sa any ministry sa church igsoon. Ingon ang balaang kasulatan mga igsoon nga sige ingon dire, show yourself in all respects to be a model, no, mahimo tang modelo sa unsa of good works. Kita nga mga leader, especially sa mga magwawali diha nga nagtan-aw na minaw, sa mga nagsigi og saysay og pulong sa Ginoo, sa tanan nga nangalagad sa mga ming-claim nga mga followers ni Kristo, kinahanglan unang-una sa tanan mahimo tang modelo sa maayong binuhatan, model of good works. Because the truth is this, dili ta mahimong epektibo nga witness ni Jesus, dili ta mahimong epektibo nga magwawali, epektibo nga mananangyaw sa pulong sa Ginoo, epektibo nga Kristohanon nga karespetuhan sa uban kung wala maipakita, dili ta maayong ehemplo sa maayong binuhatan. Mabitaw ang Mateo 5:16 ning ingon si Jesus nga, so that they may say your good works or good deeds and glorify your Father which is in heaven, no? Ipakita ang maayong binuhatan nga resulta sa atong kaluwasan. Sa diyang nahimugso si Kristo sa atong dugan, mo resulta ginagtinud-anay kabag-uhan. Ug mao ni giingon karon sa the book of Titus igsoon nga kinahanglan nga kita mga leaders, mga Christ followers, mga Kristohanon, role model ta, no? Good example of, sige ingon diri, good works. Okay? Makita dili kay mayor tag baba, mayor tag mo istorya, mayor tag mo wali, mayor tag mo debate, pero tong kinabugi hiwi kapandulan, dili panalangin sa uban. As what I have said, igsoon, dili na kinahanglan mo singgit ka sa kadalanan nga Kristohanon ka, o naluwas ka, o sakto ang imong tinuuhan, gibarugan imong reliyon, dili na. Imuhang binuhatan mismo, mailhan kung kinsa ka. Imuhang binuhatan mismo, imong batasan, imong attitude, imong sinultian. Diha palangdaan, mailhan na kung tinuod bagyog ka nga followers ni Jesus Christ. Sa imong binuhatan, sa imong aksyon palangdaan, even sa imong sinultian, may baluan na kaigsoon. Sa imong asal, kung tinuod ba jud kang alagad sa Ginoo or followers ni Jesus Christ. That is why Apostle Paul wrote a message to his disciple, nga ginganlag si Titus, nga ingon siya, show yourself in all respects to be a model, no? Modelo, mayong ehemplo sa unsa of good works. Nga naman. And in your teaching, napagyud, show integrity, dignity, and sound speech that cannot be condemned, no?
when we talk about integrity, dignity, and sound speech, sound speech kanang malumo, kanang chill ra kay taba, no? Dili pod ingon nga basta kana bitawng ning muwali ta mo share ta sa pulong sa Ginoo, manangyaw ta nga kana bitawng with God's wisdom nga dili pod offensive kayo nga makita na hinon tag-away, no? So naay word diri nga integrity and dignity. For me igsoon para nako, no? Usa sa the best example or ilhanan nga sa imong pagpanudlo, sa imong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, pag-share sa word ni Lord. Nga na kay integrity and dignity is kung kanang imong giwali o nastanan, imong gikinabuhi. Amen. Para nako ikson ang pagtudlo, pagpanudlo, pagpanangyaw ug pagwali nga makapakita tag integridad or dignidad kanang atong giwali, atong gikinabuhi. Kanang dili ra ta puro istorya ba. Amen. Diha nimo mapamatud-an ikson. No? Kanang tanan natong gisulti ato sa nang gi-apply, no? Para nako igsoon mas maayo gyud nga imuhang ang ingon sila nga practice what you preach. Para nako is this mao ni, preach only what you practice. Ako apon ni ingon sila practice what you preach. Ang tanan ko nimo nga gi-preach i-practice, pero ako preach what you practice. What I mean is mas maayo nga ang imong giwali nahitabo nimo kana bang nakinabuhi na nimo kay lisod magud. Para nako mas epektibo gining ningwali ka, ning sangyaw ka, unya kana imong gisangyaw giwali, gihimo nimo or nahitabos imong kinabuhi. Kaysa nagwali ka, nagsangyaw ka, pero ikaw pon mismo wa pa nimo buhatonon pa nimo kay pwede man na di mahitabo nimo. No, pwede na maayo mo unay nimo imong gisulti. Mubanda nimo ba? Mao na igsuon, mao ni giingon ni Paul ngadto ni Titus nga show dignity in your teaching and integrity and sound speech that cannot be condemned. Okay? Kay daghan kay ron mga magwali igsoon, daghan kay ron mga Kristohanon nga, daghan kay bersikulo, kapitulo, grabe kayo ka sweetog Biblia. No? Maayo kayo, pero sadly, sad to say, diha sila nasangit sa ilang binuhatan. Kay ngano man, diri man gud magdaog sa binuhatan nato, no? Dili man na baba rataman, daghan kayo maayo baba bersikulo gitun-an ang Biblia. Pero how about the action, no? How about our behaviors and characters nga atong gipakita? Mingsibo ba kini sa atong gisulti? Once ang imong gisulti, gisangyaw, gishare, giwali, wala gali na ning sibo sa imong pagkinabuhi, then wala ka magpakita ang dignidad or integridad sa imong pagsangyaw o pagwali. Posible nga mahimo kang kapandulan. Daghang magwali karon katawaan ra. Wali-wali po na tanawa lang kinabuhi nimo. Kaila ko nimo oy, wali-wali kada may kag istorya, pero kay bawo ko nimo imong pamilya, imong silingan. Kay bawo ko nagay kabit. Asa ba ko mutuo nimo? Kabantay mo ngano man. Tungod sa nahitabo silang kinabuhi, wala sila nagkapakita og integridad or dignidad ngano man. Mayo sila mosulti og Biblia. But sad to say and sadly, ang ilang action is contradict to what they say or what they preach or what they teach, ning contradict ang ilang action. Diha nga dapit pwede ta i-condemn tanawa sa mga tao, nawa. And sound speech that cannot be condemned. Ingon si Pablo ngadto ni Tito igsoon nga, sa imong pagpanudlo kinahanglan nga naka integridad, dignidad og sound speech nga dili ta hukman kanang dili bitaw ta murag i-condemn sa maminaw sa mga tao. Why? Because whatever we say and every words that will comes out from our mouth, nakita sa mga tao nga nahitabo na to, mao na tinuod. In other words, good example ta, role model, no? Dapat to, one time igsoon nagwali ko ba? Di lang ako isulti igsoon, pero nahitabo din ako. This is a true story nga nahitabo na ko. So nung nagwali ko, wala pa ko magwali, na nag-una ning wali na ko. Sometimes nag-share siya, nahitapad na ko sa kapastor. Alagad sa Ginoo siya. Wali-wali po ning tawana na pastor. Kay bawo ba ka pastor nga mauna? No? Kay bawo ba ka unsay kinabuhi ng tawana? Ana siya nako sa kong tapat. Ngano din siya kinabuhi na pastor? Kana siya mauna na negatibo tanan. So ang namina wa hing believe sa nagwali ngano man tungod sa iyang pagkinabuhi. Mao na niingon si Pablo nga kita mga leaders, mga followers ni Kristo, first and foremost magset ta og good example, no? Mahimo tang role model, no? Good example sa good works.
Amen? Kaya ka naman kung good works, igsoon, good deeds. Kanang mayong binuhatan na to, maunay makapa-epektibo na to. Dili ng mayor ta mostorya o pangginoo. Katawaan ta. Kas ganda po ni. Ning istorya na po ning palahubog kayong dako, ang galigid-ligid, gasuka-suka. Tanaw katawaan na. Mao ba na imong ipakita, ipasunod sa akong mga anak? May lang ka mo istorya da, pero nagtago-tago ka, kay baho ko. Nga maglads ka dito, musuod ka dito, atong naikuan. Bantay mo, himbanda ang giwali. So in other words, dili ta epektibo. And aside from that, mauwaw biya po na para sa Ginoo kay nagamit-gamit tas ngalan niya. Pero kita mismo nga nagamit sa ngalan sa Ginoo. Nagpakauwaw sa Ginoo tungod sa atong binuhatan, igsoon. Amen. That is why si Apostle Paul sakto nga iyang giingnan si Tito igsoon nga. Show yourself in all respect to be a good model of good works, no? Good model of good works, no? In your teaching, show integrity, dignity, and sound speech that cannot be condemned. Now, next line. So that an opponent may be put to shame. So, naaday tayo opponent igsoon. Kana, kung mga manulutos na to, kanang sige, giyaw-yaw, og sulpot, opponent, opponent, may tawag, kana. Sa gingon ni Jesus, basta dili, gali, dapig na to, they are against us. Amen? Mao na siya igsuon nga. Di kalikayan nganing musunod ta sa Ginoo, normal, di ba? Kibawa naman ta dahil daghang mga pagsulay, daghang pagluto. So, naay gitawag dag mga opponent. And the book of Hebrews says in Hebrews 12:1 nga, gilibutan kita og bagang pundok sa mga saksi. So, apil na di mga opponent ana, na mga marites, mga chismoso, nga nagpalibot nato. Mao na nga magamping tas tong binuhatan igsoon sama sa giingon ni Pablo ngadto ni Tito igsoon nga. Magamping ta atong magpakita ta. Let's show kana bitaw kanang with all sa gingon dire. So nga show yourself in all respect to be a model, mahimo tang modelo in good works kay ngano man aron ang tanan nga mga opponent daw nato mga manlulutos og sigig pangdaot gidaot man kita. Ang word nga pandaot mga igsoon mao ni siya. Ang uban masayop imo sa gidaot ko. Once ang gisulti sa tao, Tinoo di na pandaot realidad na. Ang gidaot kanang wa kay gihimo nga daotan pero gigamagaman istorya mao na gidaot. Ako moingon di ko igsoon nga kadaghan ko gidaot kanang ilang pamasangil nga may lag 10%, butbuton, bakakon, ana tanan. Demonyo yag bagag naong yawa. Daghan kay gipanglabay na pero ako ra nang gikatawan no. Nagingon diri mga igsoon so that an opponent may be put to shame. Sa dihang atong ipakita ang atong good example ta as servants of Jesus Christ. Nga walay ikasaway sila igsoon. Ang tanang magbugal-bugal, magtamay, magdaot na to igsoon, maulawan. Kay samas kung giingon yung igsoon, ang atong silingan, ang mga netizen nga kaila na to, okay? Mausad na mo dipinsa na to. Ako kapila ko giingnag, nagwali-wali na lagi na si James dia. Di ba maum nang mga dlaon dito mo palit og sabok? Dahil kausa nga mauna na ilad, di ba? Ilado man nga nakabuntis. Di ba mao man na siya nga anak og pastor pero kawatan og halad og ikapulo sa simbahan kay ipalit og syabo? Di ba siya man tong James nga naghatod og pila ka puto syabo dito sa kuan? Di ba? Katong kadlawon na siya naabot kay nag-uwan, di ba? Daghan kay mga gilabay no, pero naay hindi pinsa dagan siya to. Pero karon wa na bisyo. Gibag-o na sa Ginoo. Kabantay mo. Ang tanan nga mag-istorya og di maayo nato maulawan. Ngano man, tungod kay ang atong gipakita sa majority, ang mga tao kaila nato nga lahi na gita, mingbiya natas kangit-ngit ang atong binuhatan igsuon, nanatas kahayag. Tanang mga kabarumbaduhan, katarantaduhan natong gibuhat igsuon, ato nang gibiyaan. That is why ang kanang mga manlulutos nato nga nagsige yaw-yaw og sulpot. Ako bitaw nang hagito ng uban, sige, ingani lang ni. Mao man kana yung gisulti nako nga daghang kay giyaw-yaw nako. Pero para gusto gid mo makailan ako, ari ako sa mua, tagaan ako silang address, di mo ko mauwaw. Tangaran Clarin Bohol. Di ko mauwaw bisan asa pa mo dapita mangutana diri. Kay ngano man, ako mismo kay balo sa akong kinabuhi. Amen. Mao na siya, mao ni giingon ni Paul ngadto ni Tito sa iyang disipulo. Nga sa imong pagpanudlo ipakita sad nga good example ka. Sa imong pagpanudlo, sa imong pagwali, pagsangyaw, sito it nga you are a role model of a good works or good deeds. Why? Kaya arong tanang mga opponent nato manlulutos katong libakira hilabtanon igsuon maulawan. Kay wala day ikasaway nato. Amen. Mao na siya mga igsuon, no?
na ni-pop out nga mga buzzers ba, iyang gibirahan tong usa na dari sa kwan. Pero, ay kumbiyansa na, Brad, kanang imong gichatan. Ay kumbiyansa diha. Bitaw, normal naman na, malipay ta. Na nagsigig, debate pagkaroon sa atong mga post, Igsoon, pero malipay man ta na, no? Again, Igsoon, so that an opponent may be put to shame, na having nothing to say about us. Daghan kay sila gisulti nga di maayo against us. Kay ano ko ning balhin mo lang tinuhan mga sulpot, mga demonyo mo, kamo mga tinukod og daghan kayo ko. Hala sige sakto mo. Pero sa di sige sa istorya. At the end of the day yang makita nga wala day kasaway na to. Kay kanhi mga badlungon ta sa una pero gibag-o sa Ginoo. Kanhi mga drug lord, drug poster, drug user, mga murderer unsa man atong pagkasalbahis karon gibag-o sa Ginoo. Amen. Lisod pud og bag-ohon ta siyawa. Ang uban mo ingon mga buzzer Igsoon nga, hambog po na siyang nagbago. Ang tao mabago mong gyud, di ba? Ayaw gyud apil ang Ginoo sa imong kabaguan nganong di ko to na ko iapil. Mabago ba ko guay Ginoo? Kay na may uban ning ingon ako lagi na bago man ko. Nga wa na ko giapil-apil ng mga Ginoo relihiyon. Mabago ang tao kung gusto but nabago siguro ka Brad. Nakitaan ka sa imong asawa. Pero way magbantay nimo, di ko mo tuo. Kay kung muingon ta nga mabag-o rin kita-kita ra, namutbuta, bakakon si Kristo. Again, kung muingon ta Igsoon nga ang tao nga adik-adik, drug lord, drug pusher, unsa man na siya kadautan, mabag-o ra na siya og siya ra Igsoon din, bakakon ang Ginoo. Kay niingon sa siyang pulong, without God, we can do nothing. Amen? So kung muingon ang uban diya, nga basers na to, mabag-o apil-apil man na nimong Ginoo. Kabuang ba nimong dagani nga na nako. Mabago orang tao kung mabago din kung maunay imong prinsipyo atong prinsipyo ngang tao mabago di ay kung kita-kita ra din namakak na ang Ginoo ming sopak tas pulong sa Ginoo because the word of God tells us that without him, without God, we are nothing, but with him all things are possible. Ana ra na unsa no mao na Igsoon no ug dili pud ta mo ingon nga pareha nako nayawaan naman na si James mauna no sa ato pa yawa day akong gilagaran no. Ang yawa mingari pagpatay, paglaglag, pagpangawat no. Ang yawa may author nagpaluyo anang mga kabuang. Nya ako ning gawas naman ko anang kabuang. Ningundang na ko pagkadik-adik tanan tanya yawa day nagpagawas na ko no. Ang yawa di gusto nga mabuutan ng tao. Usa lang ni ka ebidensya ngang Ginoo nga atong gilagaran tinuod matuod milagroso. Amen. Og kanang tinud-an na yung kabag-uhan nga imong ipakita sa kadaghanan may nalig-ong timaan nga tinuod atong Dios nga gialagaran og epektibo ta diha nga witness sa kahitas-an Igsoon nga makadala og daghang kalag ngadto sa iyang tiilan Igsoon. Amen. Walay kasaway. Kung katong mga magsigi og panglutos nato maulawan na daw sila ngano man kay ang ilang gidaot, ang ilang gimaritis ug may ilang gibira paubos sa pananaw sa kadaghanan buutan man di ay. Amen. Mao na diha. Mao na Igsoon nga gi-remind lang ta. Kani nga mensahe Igsoon karong kabuntagon, mao ni mensahe nga makapahatag nato ka-epektibo ingon nga mga followers ni Kristo. Kaya as what I have said Igsoon sa akong caption diha, ang tinuod nga followers ni Jesus maayong ehemplo, maayong good example sa maayong binuhatan. Amen. Maunay tinuod. And then it's useless to say or mo claim ta ang uban manghambog mga kami tinuod, hala sige kamoy tinuod. I respect you and we respect you, pero kumusta ang imong binuhatan? Are you a good example nga naigingon og good works nga resulta sa imuhang gibarugan nga tinuod? Diha na makita Igsoon. Para sa kuha gali Igsoon, epektibo nga sermon, epektibo nga wali kanang kinabuhi nimong naitinudan ng kabaguhan. Kay daghan kay magawali ron nga hingbanda lang ilang giwali nga naman. Kay mayo ra sila istorya, mayo ra Ginoo may Biblia. Daghang bersikulo kapitulo pero kinabuhi kapandulan. Dili epektibo. So ang resulta nahimo silang katawanan sa mga naminaw. Pero niingon si Pablo ngadto ni Tito, set a good example sa maayong binuhatan. Aron ng tanan nga manaway, musaway, manlutos nimo ato ang mga opponent nga di ganahan nato, they will put to shame nganuman kay wala day sila ikasaway. And aside from that, naay mga silingan, mga tao nga kaila nato og sila ang mudipinsa nato. Example. Paminaw ako ni balikon, day time nga nagpost ko diri Igsoon
Kay gipasanginlan ko nga ng warta. So ning comment ang amuang hepe igsoon, police chief. Ingon siya, Brad, padayon saksi ko nimo nga wa ka ng warta sa diyang sige kag balik-balik diri sa police station, tanawa. Tino nang giingon sa balang kasulatan nga ang katong mga manaway nimo igsoon nato mapalaw sila may maulawan kay wa day kasaway nato. Pero dili po pasabot nga maperpekta na agoy time nga makasala ta, pero dili nang mga dagko jud kayo. Dili tuyoo na to ba? Lahi man tong sa unang wa patay Ginoo kay magplano gyud ta og binuang, magplano gyud ta nga mangawat, magplano ta nga mamakak, magplano ta nga mangamang, mga bit igsoon bisag minyo na ka. Mao na sa una. Okay, nga wa patay Ginoo. Karon nanatay Ginoo, nanatay Holy Spirit. Ang Holy Spirit mag-produce og self-control. Mao nang makakontrol ta. Amen ba? Mao na siya. So in other words, nindot ni giremind ta this morning sa pulong sa Ginoo nga for us to become an effective witness of Jesus Christ, an effective instrument for salvation sa mga tao igsoon. Kinahanglan maayo tang ehemplo. Kinahanglan atong kinabuhi dili katawanan. Kinahanglan ang atong pagkinabuhi nining kalibutan na makita si Kristo. Kinahanglan mo sidlak ta ingon nga iwag sa mga naas kangit-ngit. Ug ang tanan nga naa sa sitwasyon nga way paglaom, makabaton og paglaom sa diyang makakita sila, makadungog ug makakita, makaobserbar sa imong pagkinabuhi. Amen. Ug ang tanan nga manlulutos nato igsoon, ang ending sila ang maulawan kay wala man day kasaway nimo. Ang atong silingan mismo ang mga tawo nga kaila na tumoy mo dipinsa. Oy dili na siya mauna na yang kinabuhi karon. Amen. Amen ba? Again, ang tinuod nga nagsunod ni Kristo. Kuha na sila igsoon, maayo na silang modelo, maayong ehemplo sa maayong binuhatan. Amen? Walay ning sunod ni Kristo nga demonyo ang kinaiya. Demonyo ang binuhatan. But all of the followers of Jesus Christ, sama na siya, are model of good works. Maayong modelo sa maayong binuhatan. Sa tanan niyang mga gibuhat, sinultian, makita si Kristo. Mauna ang tinuod nga nagsunod sa Ginoo. Amen? So, dili na lang kinahanglan debatihan. Nga magkinahanglan pa ta. Sige, magdebate ta. Sige, magdialog ta diri. Atong may bawaan o kinsay tinuod. Di na na. Dili na na. As what I have said yesterday sa atong live. Di na kinahanglan igsoon makigdebate pa ta pamatud-an nimo nga sakto ka. Atong binuhatan, atong sinultian, atong lihok, atong pagkinabuhi nga makita si Kristo, enough na para tuuhan ta nga sakto ang imong gibarugan. Kay dagdag maayo debate, maayo Biblia, pero kinabuhi hiwi kapandulan, di panalangin sa uban. Amen. In other words, again, dili na sa debate makita sa atong pagkinabuhi. Sa atong lifestyle everyday. Sa atong gibuhat nga walay makakita nato Ginoora, diha makita kung tinuod ba gid ta. Amen. Ana ra na siya, no? So again, igsoon ang tinuod nga followers ni Jesus Christ is a good model of good works. Amen. Sa atong binuhatan in everything we do, makita gyud na si Kristo. Mao nay mga anak sa Ginoo. Pare ako na ako'y anak igsoon. Kamo diha mga ginikanan, di ba naamoy mga anak? Nganong gitawag mo ginikanan tungod kay naamoy mga anak? Now, so unsa ilhanan nga imo siyang anak? Ang ilhanan nga anak nimo sa igsoon kay liwat siya nimo. In other words, what I mean is this. Mailhan nga anak tas Ginoo kay ang atong binuhatan makita ang Ginoo, liwat sa tas Ginoo. Di ta liwat sa pikas. No? O da na unsa man ni nanapoy ning og sulpot, da brad? Unsa day pasabot nimo anang sulpot, bro? Kinsa man na brad, kamura na bala mga igsoon. Kinsa man ka diha nga nagtan-aw sa live na to nga ningingong kag sulpot, salamat sa Ginoo. Kay bisan si Jesus gitawag sa tug sulpot ngano man, wa katuo ang mga Parisiyo, mga Sadusiyo ug mga Iskriba nga naiming sulpot nga kuyaw kay manudlo naay mga babag-o. Amen. Siguro brad kung nagtan-aw ka miingon kag sulpot di lang ka kadawat. Nga kaning sulpot nga imong giatubang karon daghang kriminal nga nadalas ti ilan sa Ginoo. Amen. O anar na siya no. So bisag mingon ka na mog sulpot pero amo kang grispito. Padayon lang, and we are proud sulpot here. Amen.
So ana man ta kanunay igsoon, no? So again igsoon ang mensahe sa Ginoo karong kabuntagon gipahinumduman ta nga kung tinuod gyud ta nga nagsunod ni Jesus. Kung tinuod ta nga followers ni Jesus Christ, makita na sa atong binuhatan. No? Kita maayong ehemplo sa maayong binuhatan. Maayong sulundon sa mga kabatanunan, sa mga kabataan ug sa ubang tao nga nagpalibot na to. In other words, panalangin sa kadaghanan atong binuhatan. Maunay tinuod nga nagsunod ni Kristo, no? Dili nang magsigig angkon-angkon nga kami tinuod ka nga na palahubog nimong dako diha. Yes. Tinuod ba nga naunsa man imong kinaiya binuhatan diha nga sige gali kag panchicks pa diha na kay kuan diha sekreto nga SIM card nga imong tawagan tuguan imo lang lipaton imong asawa imong bana, di ba? Ang tinuod lagi nga followers ni Jesus Christ pasultian ang silingan kailan nimo. Amen. May bawaan sa atong binuhatan. That is why Jesus Christ said, by their fruits we know them. Di na kinahanglan dibatihan igsoon. Kaysa binuhatan makita mailhan kung tinuod ba gitang followers ni Kristo. As what I have said igsoon, ang followers ni Kristo, ang anak ni Kristo, anak sa Ginoo, mailhan na kay liwat na niya. No? In other words, ang iyahang pagkatao mo reflects sa ilang karakter. Amen? So mao na igsoon ang mensahe kanato ning tasknaas kabuntagon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Salamat, Ginoo. Nga imo ming gipahinumduman nga ang tinuod ay Ginoo, nga nagsunod nimo. Ang tinuod nga mga alagad nimo Ginoo. Mailhan na kay naanay nagproduce og maayong binuhatan. Mailhan na Ginoo kay makita ka sa among pagkinabuhi. So Lord, salamat nga imo ming gipahinumduman nga dili ra day taman istorya ra apan makita sa binuhatan Ginoo. Kung tinuod ba jud mi nga nagsunod nimo Ginoo. Lord, I pray nga kaning mensahe nga moang nadungog karon Lord, mao ni hinungdan Lord God nga mas magpaduol pagid mi nimo, because the more we get closer to you, the more we get connected to you, the more we bear fruits Lord God, the fruit of the Holy Spirit Lord God, mas makita namo Ginoo. Ang gugma kalinaw kalipay Lord God, tanan Ginoo, naay maayong binuhatan nga ma-produce sa dihang mas magpaduol mi kanimo. So Lord, I pray to all of the viewers right now, especially sa mga leaders, mga nagwali na Ginoo, mga Kristohanon nga nagsunod nimo Ginoo, I pray nga mahimo jud ming blessing Lord, mahimong kahayag nga makita jud ka Lord sa among character Lord God. Aron tanan nga mga naglutos, nagdaot na mo maulawan kay ang among binuhatan Ginoo, wala day kasaway Lord God. So Lord God, we are nothing without you. So in everything we do, every day, we need your presence, we need your guidance, we need the power of the Holy Spirit to teach us, to guide us in everything we do para mahimo ming blessing and maglakaw mi Ginoo nga subay kanunay, dili mo tipas sa imong kabubuton but subay sa imong kabubuton Lord God. Thank you Lord. Salamat kayo Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan. And right now I pray to all of the viewers right now Lord nga ikaw Ginoo mag-bless nila. Tanang mga viewers karon in different countries Lord God, kutob sa makakitaan ni Ginoo. Nasayod ko nga you are an all-knowing God, walay matago kanimo. So Lord, I pray to all of the viewers right now, tanan nga nagtan-aw karon Ginoo unsa man ilang problema daladala nga kabugat, unsa man ilang kahimtang karon Ginoo, mga kasakit Lord, nakita nimong tanan. And Lord, I pray unsa man ang milagro nga pinakagusto nila karong taknaa Ginoo, Lord, I pray imong i-grant Lord God. Lord, I pray nga imong buhaton Ginoo, imong ipakita ang imong pagkamilagroso sa ilang kahimtang karon. You're gonna show a solution Lord God to all of their problems nga giatubang karon in Jesus name. In Jesus mighty name. Lord, thank you. Sigun sa ilang gikinahanglan karon Lord God, I pray nga imong tagbuon, imong buhaton Ginoo sa pangalan ni Jesus. Thank you Lord. We claim your promise that you said in your word that you are the same yesterday, today, and forever. So niaging mga panahon, milagroso ka. Even today, you can still do miracles as long as we have faith in you. So Lord, salamat. Dalaygon kas walay katapusan. Among giangkon karon ang mga milagro. We claim it by faith. Himua lamang ning angayan, kasaligan, kapiyalan sa panalangin nga imong ibubo kanamo. Mao kini ang among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan pinagi sa ngalan ni Jesus nga moy among kanunay gituboy ug moy among bugtong agalon og personal nga manluluwas.
Amen ug amen. Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Okay? Praise God. O napay debate diha. Brad, Ryan, unsa man ang mga kuan diha? Salamat sa Ginoo. Ang kahoy nga naay daghang bunga batuon gyud. Praise God. So that's all for this morning mga igsoon. See you again next time. Mao na itong pamahaw igsoon. Timing pod gamay na lang panahon nga madto ko sa mga anak mo sugat, no? So again, salamat mga subscribers, followers, viewers, star senders, or mga sa wala pa dahil makasubscribe sa ato ang YouTube channel, ang caption, ang link nasa caption ani nga live, and atong keep on sharing the word of God igsoon. Amen. No, di na to ikauwaw igsoon ang pulong sa Ginoo kay kita mismo nakasinati kung unsa kini kagamhanan igsoon. Kaya ko igsoon kung wa ko kasinati sa milagro sa Ginoo di ko mag-share. Pero nganong nag-share ko tungod kay napamatud-an ako nga naa joy Ginoo nga gamhanan milagroso mo bag-o sa kinabuhi sa tao. Amen. So keep safe everyone, and I pray, I declare nga today is gonna be a blessed day, full of blessing, full of favor from the Lord, ug ang tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo di matapos rong adlaw nga di mo i-bless ni Lord in Jesus name. Amen. So, mao na, no? Akong ibalik ang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios, and see you again next time. Ampo, amping, abante ta para sa kamayaan sa Ginoo. To God be all the glory, everyone. God bless. Keep safe.